hinusulan ang imong kasalanan. Kaya ang kinabuhi isaw sa katao nga layo sa Ginoo, duol sa pakpak sa impyerno. Kita gihimo ka sa Ginoo, dili para sa impyerno kundi dili para sa langit. Abandagan ang mga tao adto sa impyerno tungod kay mo sa likway sa Ginoo. Ang tanan nga sa likway sa Ginoo, ang tanan nga wala naghatag og panahon sa Ginoo, ang tanan nga higugma sa kalibutan ug kahilayan, ang tanan nga higugma sa kasalanan paingon sa kalagagan sa impyerno. Balikon ko gitawag na ikaw sa Ginoo. Tugutan nato isuon ang atong mga anak, ang atong pamilya makapangalagad sa Ginoo. Alaw karong masuso ang mga gagmay na bata sa panahon sa kadalagman. Sila ang pinakaulang maapektuhan. Kung ikaw amahan karon o inahan panigurduha ang imong mga anak imong madala sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay ang mga anak kung dili na madala, pwede po na silang madala nga to sa impyerno. Ang impyerno dili para lang sa dato. Ang impyerno para sa tanang tao. Kung sa likway sa Ginoo, bata mga bagong panganak, tigulang para sa mga tao kung sa likway sa Ginoo. Pero urasa sa tanang naminaw, igsoon, muguna to ang istorya karon. Una, duol o balik sa Ginoo. Kabalo ko nga dili tanan naminaw mo dawat sa Ginoo. Apan bulahan ka kung maminaw ka sa tingog sa Ginoo karon. Dawata ang Ginoo sa imong kinabuhi. Biyai ang kasalanan. Kung nagkulang ka, kay busy ka, ayo ka. Karon ang panahon na kailan yung panahon ng Ginoo. Ayaw mo na nga saratan sa Ginoo ang pultahan para sa kaluwasan alang kanin. Gitawag ka sa Dios. Karong oras sa igsoon, hinusulan nato ato mga sala ug dawato nato ang Ginoo. Sa liyang luminaw ka karon, igsoon, idungo ang imong ulo, ipiyong ang mga mata. Dawata karon si Lord, asa makakaroon naglingkod,